Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Hindi ko no! Uy! Sorry, miss. Igo nung gana. Sorry. Manuot pa kagluyo eh! Sorry kayo. Shit! Amy? Dave? Lo! Ikaw rin ni Amy? Pagkaw sa ka nakasakay rin? Dili siya kagigan sa mga resort? Ha? Kukuan. Ika, napiit ka diha? Baylo ta. Ako diha dapit abi. Bay, anak ko diha abi. Sige, bay, dali ako. Sura na bay, ari lang ko diri bay. Ako lang bala sa masawa. Amaw man ka. Bitaw, ari lang ko bay, liso bay. Makasiko niya ta. Nga makasanay noon ta, sunod baryo na bitaw ta. Liso kay lihok. Nanang bitas. Sige. Sa kanan. Sige bay. Ambi mong bag bi. Ako diha. Ayun, lisod. Tuno lang, ambi bi. Mas lisod magkadiha bay. Ay na lang oy, ako lipit-pit na debi. Ang dadaan na palihog ang bag sa kong asawa bay. Kaya tingalig bugat na. Maglisod si Amy. Ano problem bay? Doon lang ganita. O gani, dada kay duol ta. Dili ra kayo kamahago. Hala no. Ambi na lang na debi. Di na ta magsakay sunod ha. Ay, salamat. Nakanaog na kita ta. Kabiya sa kay sukad kung ginigani ang buntag. May gani kay doon ra. Puyag kapit-kapyot. Ay, kung layo pa ni. Sus, ambot na lang. Nagbarog na ganita day. Ime, di ba? Dito rin siya gagika sa mong resort day. Mo day tubay. Mao dito nga unsa? Imo giday tubay. Ang unsa? Imo gilabay dayon bay. Ang unsa? Ang akong labakara. Ha? O di ay. Mao di nga unsa? Mo rin nakita ni Abay dito sa parkingan nga resort. Ang iyang labakara kay naari ka dito. Abay, imposible. To magani mi nga sa syudad ka, kay pila ko kagabi nga wa mauli. Aw, di day ko no. Pila kagabi gaday ka wa mauli. Pero, ikasakay rin gaday ka na mo gikan sa among giatuan. Lugawa. Ha, nag-usam rin ka dito iday, ime. Yay. Dito mo nag-team building day? Nag-build mo dito dahil. Nag-build mo building. O, asa mong dapit ang building ato? Huwag ko kita gitukod nga building dito bay. Abay. Gigutom na magkaka. Sige na. Laos na sa inyo aron nga magkakaon ka na. Kita. Dili ko mag-down bay. Mas doon ninyo ang gikan dinis kasada. Sunod na lang bay. Ay, sa limo eh. Tuwita sa limo eh. Sige lang eh. Day, ato lang ko day. Nindot dito sa resort nga giyatuan na to no. Mura sa tag nagdungan og adto ba. Kay nato man. Pero nag-abot na rito dukara. Mao nga ato. Bay, sige na. Mapas mo na ka. Ako din no. Pas mo na gyud ko. Manang dinagi ko kalitik og tarong bay. Ato na ko bay. Ha? Nindot ilang kwarto rito sa mga resort bay. Day no, day. Bay, sige na ba? O, lagi! Tana ra gani, bay. Say, dako ra gani issue ko niya. Tana ra gani ka. Dako ilang TV dito, day. Day? Wa. Ha? Wa ko makasun sa ilang mga lawak dito. Sa parkingan ako kutob kay miingon ko sa akong mga kauban nga mo pauli na ko kay duol na lang amo gikan dinhi.
Buot punta sila nga mangaligo kami sa dagat. Uban ko, pero may baliban ako kay kanunan ako makaligo sa dagat, di ba? Igo na kong may hitch nila paingon dito. Aron nga, dool-dool na lang ko nga musakay paingon din sa ato. Og ako makabantay nga nahugbad ay na ako ang imong labakara sa akong pagkanaogi ka sa sakyanan sa akong kauban. Day, Unsa? Hugaw na sa pag-imong huna para sa imong amigo nga hugaw og kag. day. Ang Nahibaw ko. Nagduda ka na ako. Pero ingnon ta ka. Wa, Dave. Wa ko'y gibuhat nga daotan. Igor ako... naibaw ko. Ah. Naibaw ko nagsulti kas tinuod. Dave. Kano sa ba ko mutuo sa tanan imong gisulti nako? Ha? Kano sa lang nahitabog gidudahan ti ka? Dave. Di ba? Alipi. Ingawanan ako ni Maui. Pero kagabi ikan ako nga uwa makauban sa pagigda. Kimigaw na kikon mo. Tinuod. Huwag kumaanad nga. Huwag ka sa kong tupad sa pagkatuga. Ag-usa kagabiid. Nga dili ka ikauban. Mura nag-usa katuig ang kamingaw. Gagong gibati. Pantay pitawa. Okay. Sige na ba kung hawa ko din iuban mo? Dili siya ko makapantay kung mulighot kag pamabay. Oh, Bantay lang siya ka na ako. sa? Di na may tabo ka. Pantay pitaw ka. Ligi. Yo, awo Oh. yo. Oh, Ako mama gwapa o. Mama. Elaine! Elaine, anak! midaga na siya. Isugat ang among anak. Giminyosap kay siya sa mong anak. Minga paya ako sa imo paya. Gimingaw sa kog maayo ni mo, nak. Sayo ba ni mo na ni mahong suka, uy? Yoyo ay. Uy, nganong ako man, ikaw may nagdagandagan. Oh, sayo ko di mo nagdagandagan. Wadi ka bantayan ni lola ni mo? O miipsot kagi ka nini? Hay mo des lola ni mo, ha? Wa malagi din Hey, kita ni Sita. Pista man spikas baryo. Mutabang kuno sila dito sa kaila ni Sita. Ay, may na lang kuno. Makadawa to gamayng bayad o niya, makadapas ang sudan ni Kuli niya. Si nanay, naghahago pag yun. Ay, di man kuno hago kay manghugas naman sila dito. Dako manggod kuno kayo ang bahay ng kaila ni Sita kay puriner man ang nabana. Unya, nauli, og naghikay dako. Mo naggida niya si nanay ni mo, aron may tabang-tabang sab kuno siya kay di man mo dahang kadaghan sugasan, kadaghan kuno kay bisita. Kung ako'y may kwarta, magpa-cater na ko. Dila na kinala maghago pa. Nagpakitir man sab kuno, pero may ihaw sab gihapon. May palitsyon, di pa lang kuno high blood, di pa lang ko, ako ba, di pa lang ko high blood, ato ko magpakusina lang ko ba? Ay, huwag ka man lagi mauli, og dayon gabi Ah, Oh, oo, Cho. Kuan, naalanganin man gud mi sa among oras, good. Mao nga, migikan mi dito og sayo. What paya sa imo si tatay kagabi mama? Naaman gift sa imo si tatay. Ha? Tinuod? Unsa man? Kiniking bata, tabian gid kay kada. Kadot kay kuhaon ako sa kwarto. Ako lang doon na yung bag sa sud, ha? Sige, salamat. nahala, sige. Niya naman ninginahan mo. Pauli na lang sab ko. Tagaan patunay ko og tubig ang mga baboy ug manok kay initraba kayo. Sige, Cho. Salamat. Ay, init bitaw gyud kaayo karon ay. Gipaningot man gani ko og maayo. Muna. Kada taga maghigot ko sa akong buhok kay gipaningot jud ko. Mama, unsa na?
Ang sa pa? Ana ay, uwa kaayo, paak ikaw. Ah, sige. Alto na ko, ha? Alto na ko. Shit. May tanaw usap si Tio sa akong liugan. Ano pang nalimot pa ko ini? Shit. Maklaro pa man ay ni. Bisan kung pila ka adlaw na ni nga gihimo ni Josh. Mama, Huwan ko makapantay na nga. Gihimuan ba na ko ni chikinini ni Josh? mama, uy! Tana, ligo na, manlakaw ta. Ha? Asa man kita? Manlaag ta, manlaag. Mamalita sa tanan nimong ganahan. Mga duaan, sinina, bisan unsa. Tinuod! Yay! Taka na kwarta ako, mama. Mama, kanahan ako TV, kana dako pa. Palita TV dako, mama. Kana mas dako pa ta silingan ila tintin. Ganahan kag TV? Okay, sige. Magpalita. Tinuod! Yay! Oh, Elaine, asa magkapaingon? Kaliguon na, aruman lakaw na ta. Doon ako tintin. Ingnon ako palita bako TV, mas dako pa sa ila. Unsa? Mamalita ka dito? Dili ha. Dili manghambog, balik diri nak. Kadiyo tayo lagi si ako, good. Balik dayon si ako, ha? Ay, kinig yung bataa ang katapian lang yun. Imo kong gitonto, Josh. Pusa mo paus ko. Gastuhon ko mayo kining credit card nga imong gihatag nako. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!